piso ng atong hats. Pat kabuok iyang piso. Daghan siyang piso mga kanungso. 2, 4, 6, 8. Nay duha ka itlog nga wala na pusa. Tik-tik. Nasa'y naglumlum dari mga kanong. Daghan sa itlog. Bungi. Ako'y naglumlum. Atong manok labuyo mga kanungso. Ganda na siya mga kanungs. Anad na mga kanungs. Atong labuyo. Hindi na siya mailap. White legs. Isay.